matuman ang imong ihangyo o nyato gayong kutloa na ayo ang iyang anak. Maghinigog magigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Salamat kay Brad sa imong pagpamit sa imong magabahan. Ito mo kumigikan sa mandaway niya, kada sa kuha. Isang taon ka, libihan ko ang sama sa mga karismati. Sino? Kasi sa nagusti, sa iyang pagkamakasasala, o panawod sa Ginoo. Nanimo siya sa nagusti, Ginoo, dugay kaayo ko, nahibaw nga naaka. Dugay sa ko, nahigugma kanina. Ningon bago siya, we have led the great sin, and are ready to walk in the divine commandments of God. Higaan na ito lugmanan sa pagkasala o di ang nagtagaroon, naglakaw na sa pagduman sa kasubukan sa Diyos. Sa Santa Rita, sa dayon ng mundo sa ginhawa, nihangin sa niyang anak, kasi sa Agustin, nahimong ng pari at ang panahon na, nahimong obispo. Ngayon sa Santa Rita, anak ko, huwag ko langit pangayoon kanimo, ihapit na matapos na kung kinabuhi inhawa din sa kalubutan. Anak ko, Agustin, anak ko pangayoon kanimo mo lamang, hinulungin ako sa altar sa Ginoo. Arita sa atong pagpapahambit, kunya ako paling research mayo kay isang tuulog na apel ko sa Catholic Faith Defenders. Pinadelegasya mo. Niwanan din ng dito, ipusil ko dito sa ilang magkaan. Buat muro, morang ipagulungog gamit ang kiringin. Kapabas akong mga memory. Akong iyo nila na na-loss akong memory. Pero huwag ma-loss akong mind. Amen. Salamat sa Ginoo, mapupunan ko kaya ikuha ko niya, hindi kita makita ron. Praise the Lord. Sa kayo ko mas iba. May 2015, ipos-pos na masuk tadi. Dili niya pos ko, kahit huwag plano ni Mau sa ipos-pos na ako, sa ipos-pos na ako. Ikatuwa ko, Ginoo, salamat na nag-aambit ko sa imong kasakit. Ako nga makasasala, angay, nga magawat ang kasakit nga akong nakaguman, kalisod. Pero ikaw, sala, pero niambit ka sa kasakit. Kaya kami tuloy, kaming katawhan nga mong higugma, mauban sa imong ningarian. Sa pagkapata ko din ni Sumura Bastisi, kasi pag umol sa itong Ginoong Kristo sa ikatiliban, krisi na sa ako. Kita dari, sobras krisi. Na itong research diniha, niabot ang mga 1.406 billion Catholics. Ibuhog kalibutan. Kunya na kay mga pare na Catholic priests, 406,906. Niato ni Gidibay. Dubai to 1.46 billion Catholics ang mga pare mo servisyo sa 3 million na po ang mga Katoliko. Mula sa Pilipinas kay gagandang mga pare. Unya, nanunong ko sa senarista ko kay nahimo akong aspirant seminarian. Pero kini nga ako, Brad, kung parinong nilatin pero nanikamot ko sa ulit ko dito. Pero ako na lang ipanikamutan. Ningon sa nilatin, Sanctitas consisted in Beato Isi. Nasa ato pa, sanctity consists in being happy. Holiness, pagkabalaan, naglangkop sa ato pagkabalipay. Ikaduha,
ang niya at Jesong per Maria. Ang tanan nato kang Isus, pinagi kang Maria. Everything to Jesus, to Mary. Pero paambil ko sa Tabanando, sa refleksyon, sa pagbasa ka ng linggo. Kami mga minister, hindi ating pagwali. Kaya, nagtayan ng kapatid, nasipin ko niya, tukol ko gamay ba sa katulungan sa Diyos. Yan siya nga, ako niya na ka mawali mo siya gawas na KSP, kasawalagan sa pulong. Bumasok sa kasawalagan sa pulong, kasahon mo ang katong refleksyon, pamalandong, balis pare. Kumana, ang kaya na kumauli, huli ng wali. Nakinig ako, pilit ng wali, paambit, pamalandong, sa ato aming magkilo, karong Domingo. Ang wala ang kasulatan sa atong ibasa sa San Mateo, Kapitulo 15, Versikulo 21, Kapitulo 22, Aligay Gatulso. Una, nung paglandong ako, mo kini atong paglahutan, pagpadayon, pagkanunayon sa pagkampo. Persistence in prayer. Kiniagda sa hugma o mapausan pagsali. Yaw umikas kita sa pagkampo sa tanang higayon o panahon aron maumol ang atong kasing-kasing sumala sa kabubuton sa Diyos. Ang atong simbahan Katoliko nagtudlo ka nato nga ang pagkampo o sa kapag-ibiso batok sa panulay nga gustong mulapni sa atong maayong relasyon nga to sa Diyos. Ang atong pagkamagnunayon sa pagkampo magtabang kung magpalikon kini kanato nga malahutay taliwala sa mga pagsulay o kalaay para mabuntog ang kaluya. Mahimo kita magampo bisan unsang orasa aron idugtong nato ang atong kaugalingon sa balaang kabubuton sa Dios. Ang Catechism of the Catholic Church sa numero 2.4.2 tutubok ng pagkampo na kinahanglan ng makanunayon bugba taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi. Inoon takini nga adlaw-adlaw nga buruhaton pinagi sa paghala dinhi sa Ginoo. Taliwala sa atong kadisi, bulito lang kita mubong pagkampo sama sa Ginoo kalauyan. Kay San Pablo sa 1 Tesalonica 5:17 na mulong, pagkampo sa tanang panahon. Matod pa sa itong patron sa Talisay, si Santa Teresa de Avila, matod pa niya, pag-ampo o saka pagniluay sa palighigalangay, galit kanino sa Diyos. O itong Santa na bata, si Santa Teresa Salesius, ang pag-ampo sa kaiyano ng pagtanaw sa langit o pagsinggit sa pasalamat o hugma taliwala sa mga pagsulay. Pero nakikita na magpasalamat niya sa ato mga pag-ampo tungkol sa hugma o kaayo sa Ginoo. Isang Padre Pio kanunay nagkatundog nga mag-ampo usali hindi kita mabalaka. Sama sa babae na taga-Kanaan nagpakita sa talagsaong paglahutay. May padayon o kita usap o padayon sa paghangin o pagpangayo sa Ginoo o pagsalit sa akong pagsalit. Ang ikaduha na pamalandong ako maukining ang kamapailog sa ano, humility over pride. Isang Agustin ingon, humility is the way to Christ. Napapobos. May dalan nato sa Ginoo sa Kristo.
Dila sa babaeng taga-Kanaan ang iyang kahintang kung nisalig lang sa dako nga kaluoy sa Ginoo. Ang tinuod ng pagtuo wala sambog nga garbo. Kung mudugol kita sa Diyos, gawato na to nga kita